Dios kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem, iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Daigang Ginoo nga nagaayo sa iyang giayo ang masulubon, iyang gihunaran ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Daigang Ginoo nga nagaayo sa masulubon. Dako gayud ang atong Ginoo ug makusganon diha sa sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Masuk